Boss, kaila ka diri sa akong nailhan? Run. Saan mo giluto, pre? Ikaw ukam, pre! Ay! Ay! Palihog na ko sa 15, pre! Nerakin si pre, oh. Panuay, may ka, pre. Usaw man ako ng 15! Ingon ka 15. Tolls, pre, tolls! Dili 15 pesos! Ipakao man ako si Muha hinuan! Nagunsa ka diha, pre? Namingwit. Nada isda diha nga, kasagbutan mo na. Ano masabi? Namanggani is das libro! Pre, palihog na magbuburis tubig ka rin kaya, pre! No. Pagpakaway klaro din mo. Asa ka, pre? Tuko isda, pre, palit kong palengke! At tuko isda, pre, palit kong palengke! What's up mga idol, no? So karon mga idol, kaon tag pansit kanton. Wa pa gay ta mahuman, no? Nag-content pa ta. Pre, wala naman dahil tayo itlog, pre. Ha? Palit na dugis ka, tre, ikaw. Pre, nera kwarta, pre. Wala naman pabayre. Ano ang babayre? Usa man mo gipalit. Asa ka, tre? What? Usa ka, tre, itlog, pre! Tubig na yung gipasan, pre. Dili, gasolina! Unsaon ni mo ng kahoy, pre? Naglibog ko, pre, kung ako ba ning isugod og ako bang ibunal sa imo? Pre, asa mga pre? Dali-dali man. Uyog ka? Asa man? Balibang! Dati kalibawang ko kayo. Run. Pre, tubara tong saging sa loyo. Sige, pre. Nera saging, pre, oh. What? Katong na ibunga, pre! What the fuck? Ingon ka saging. Run. Pre, hinuktok man. Mura maglaw may mong una-una. Nagunaw na lang sa akong pamilya, pre. Asa man mong pamilya, pre? Nasa kong una-una. Dihara ka, pre. Wala mo kayo klaro ka istorya.